Hello mga ka-DJ, di ami karon mga ka-listeners, di ami karon sa Jeddah sa concert, sa Sri Lanka concert. Wala pa man nasugod. Samtang wala pa nasugod atong ipadayon ang laing sumpay ng atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ng maong drama. Salamat kaayo mga ka-DJ, ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inotil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka man gid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop ng imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sadan sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal, Direktor Alex Repulyo Lara, Music Trifon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miyagi, mituugid sila si Leonardo ug Angela ngat tinuod ang pagpangayog pasaylo ni Lara kanilang duha ni Leonardo. Tuod man, nagtuugid sila nga mularga na gyud palayo si Lara. Unya, niya na pagkagabi, nagsulti kadiyot sila si Leonardo ug Angela sa kwartos dalaga. Apan sa pagbiya pa ni Leonardo, may nahitabo. Ano ang sumpay sa atong sugilanon? Mga mata, alang kanako. Sorry, Leonardo. Pero kinahanglang maniguro ko. Dili ko gustong sakitan pa. Ako nang isira ang bintana aron matuog na ko. Unsa na naglihok nga puti sa ubos? Babae ka na. Taas ang sinina nga puti. Taas siya ang buhok nga baka. Umitapon kini sayang naong. Hoy! Kisa na nasa ubos! Hoy! Milakaw na siya paingon sa manggahan. Hoy! Kinsa ka! Hoy! Ako saan ka naukon? Kinahanglang maapsan ko siya sa ubos. Anak ko sa pultahan sa kusina mo ati paingon sa luyo sa bahay. Klaro kaayo ang babae. Nagputi siya ug taas na sinina. Kinahanglang makitaan ko siya. Niyan ako sa ubos sa bintana sa kong kwarto. Dinikit to magbarog ang babae nga nagsulpog ug taas ka sinina. Gikan siya din ug dito siya mapaingon sa studio ni Leonardo. Mulahos ko dito sa studio. Kinahanglang makitaan ko ang mga babae. Angela?
Leonardo? Niya ka din sa manggahan? Oh, may gikuha ko sa studio. Ano na naugman ka din eh? Abi na ko natog na ka. May nakita ko babae din. Babae, kinsa? Wa ko makita ang iyang naong. Kaya wa siya muhanga dito sa kumbintana sa kwarto sa nagisangpit ako siya. Mau ba? Aw, ikaw, unsa man, wa ka ba nasugat ang babae nga nagpaingon sa imong studio? Wa man. Tabangi ko, Leo. Ato siyang pangitaon. Unsa? Dili mahimo nga dita makaila niya. Dili siya magpaso-paso sa inyong lugar. Busa angay lang nga mailhan nato siya kung kinsa man siya. Oh, sige, dali. Mula hosta dito dapit sa studio. Haig na karon, Lara. Di ako magtago sa ka-pension house nga medyo hilit nga dapit. Mayo, ayaw kayo i-expose ang imong naong sa mga tao diha sa pension house. Ayaw ko bala ka. Dili sila makailan ako. Kailahing akong forma pag-check-in diri. Tomboy ko. Mayo. Ug ang sunod akong buhaton, mao ang pagsud sa ilang bahay ni Leo, gaway mahibaw. Nahibaw na ko kung asa ka moagi. Asa ko no ha? Frederick? Sa gate sa kilid silang mansyon. Ang karaang gate paingon sa luyo sa mansyon. Husto. Watod kaayo magkamit katong maong gate. Pero ang problema lang, kay wa ko yawi ni ini. Gitunan ko na unsaon sa pag-abli ang lock sa sud sa maong gate, Lara. Wanay kandado. Naghimo na kong parakawit sa lock sa sud ug long nose clip. Og sa jutayng pasensya, maabli kini. Okay. Mangandam na ko. Wala gitaw din sa luyo, Angela. Sa magigato padung ang maong babae. Dinhira mang cute ang iyang rumbo kaganina. Sigurado ka kasi mo nakita, Angela? Ha? Tawagin kang imo nakita? Dili may tapang masayop ko, Leo. Naglantaw ko niya sa bintana sa akong kwarto. Ug sa diyang ako siyang kisangpit, nagdali siyang nipaingon din sa kamanggahan. Pero nga may babae din eh, wa man. Dili sa may tapo nga ako lang itong pananaw. Kaya ako siyang kisangpit, Leonardo. Unya, ngangad ba siya? Huwa siya mo hangad. Pero nakasiguro ko nga nakabati siya sa akong pagsangpit niya. Po ba? Kinsa makamang babae? Hugasan na siya karon. Basig na ara siya sa palibot. Ug naglantaw lang nato. Natanaw na nato ang palibutan sila. Walay kasuksukan din eh. Kung doon na kami nakita. Pero nakita ko gid siya, Leo. Ang misteryosang babae. Ha? Sa diary ni Esmeralda, nakita niya ang babaeng misteryosa na nagsulob og gown nga puti. Oh, Ug ang babae nga naggown og puti, mao ang nakita ko karon, Leonardo. sa? Leonardo, may balik ang babaeng misteryosa. Angela? Ating, pagluto og sayo, ha? Ma'am Minerva, tanawa sa sala, ma'am. Ha? Nga naman. Liya sa sala. Oh, sige. Oh. Si Leonardo ug Angela kanang nakatug sa sala? Nganong naaman na sila di makatog, ma'am? Ganawa man na sila manod silang kwarto. Ating, pagluto na. Ako na mo pabalhin nila sa ilang mga kwarto. Sige, ma'am. Leonardo? Angela? Leonardo? Pagmata? Leonardo? Ma? Buntag naman di ay. Oh, buntag na. Nganong niaman mo na nga tuog sa sala? Doon na lang may gipangita gabi nga diha sa luyo, ma. Dito sa manggahan. Gipangita? Unsa man? Ang misteryosang babae, tita.
Misteryosang babae? Kisama na siya? Siya ang nakita ni Esmeralda nga nagdagkot silyo diha sa luyo sa manggahan. Unsa? Uy, kakuyaw ko na. Nasulat naglaing tao din ni panahon sa kagabion? Mao na nga magisusi, ma. Pero nawa man ang maong babae. Hangtod ka ba, Leonardo, hangtod ka ba nakakita ka sa maong babae? Uwa, ma. Si Angela ang nakakita. Mao ba? Amo ning susiyo ni ating unya. Ako na lang, ma. Tanaw na ko ang tanang exit din sa ato, ah. Basin kung dunay mag-ian ang mga tao sa gawas paingon din, Mas maayo pa. Pero unya na lang abuhat ako man sa pamahaw. O sige, maligo na ako. Huwag ka bagay makaklaro sa naong sa mga babae, Angela? Ang iya lang bayon ang maklaro ko, Leo. Ang baga o kulot niya ang buhok. Mga buhok ka murag wa sudlaya tungod sa kalabong. Unsa? Kutob sa hawak ang iyang buhok, Leo. Ug sigurado gid ko nga mao kini ang nakita ni Esmeralda nga iyang gihulagway sa iyang diary. Pero kinsa man ka kini maong babae? Dili na tumahay mong pasangilan si Lara. Tungod kay milarga na siya. Klaro kayo na sa amin ang kalahi sa kumbayhon. Okay, Lara. Di na ka mailhan sa uban ni anong imong payhon. Nagtuogit sila si Leonardo nga may palayo na ko silang kinapuhi. Pues, nasayop mo. Walang mo mahipaw sa akong kabuang, Leonardo. Angela, panahon na nga tiwasan ta ka. Tanahon ta lang kung dili ka ba mo hilak og dugo. Magmahay ka kung nganong ako pa ang kiilugan mo sa kalipay, Angela. Magmahay ka. Nalili lang ako ang tanang suok sa mga paral din, eh. Pero wa man gyud posibleng kaagian paingon sa gawas o sa sul, Angela. Pero nakita ko gid siya, Leo. Imposible nga ako lang pananaw ang akong nakita. O sauna-una lang nakukikan. Mo ba? Dili mahitabong manaog ko aron pangitaon ang maong babae. Kundi pa ko sigurado sa akong nakita, Leo. Babae yun ang akong nakita nga nakaputi sa dihang midungaw ko din sa ubos. Gawas pa, nagsiga ang tanang suga din sa manggahan. Klaro kay na kung iyang bayhoin. Pero wa tayo nakita. But, husto ka. Basin bunga lang. Bunga lang sa kung hunahuna ang tanan. Tungod sa pagsige na ko basa sa diary ni Esmeralda. Usasab na. Usahay ko nakapokus ang atong hunahuna sa kabutang. Utaw. Pirmi nato ni makita sa atong hunahuna. Sama sa akong pagprint nimo. Base lang sa kung nakita nimo usa ka adlaw nga naghila ka. Mao ka na, Angela. Daghan og mahimo ang atong imagination. So, wa ka mo tuo nga nakita ko ang misteryosang babae? Mao ba, Leonardo? Dili sa ingon nga dili ko motuo. Pero wa tayo nakita karon. Way kaagian ang maong babae kung tinuod man ang imong nakita. Og tingali. Nabuang ko sa kung nakita mo ba? Angela, ayaw lain ang pagsabot ang akong gisulti. Okay lang. Dili ta ka mabasol sa imong hunahuna karon, Leo. Posible to kinabuang nako sa nahitabo nako o sa pagkaguba sa kunaw. Mga bisan unsa nali akong nakita. Angela, ayaw kayo ubos na ako. Wa ko may ubos ni mo, Leo. Nakamata lang ko sa usa ka daman. Sige na, Leo. Muuna ko ni mo sa taas.
sakit ka ang nakita nako kagabi. Dili gid ka to tinuod. Pero nakita gid ako siya. Dili siya bunga sa kumunahuna. Nagtuon na tingali si Leonardo nga nalibog ko. Kinsa man ninanawag? Number raman. Hello? Angela? Si Frederick ni. Oh, Frederick. Nganong nanawag ka? Gimingaw lang ko ni mo. Frederick, mahimo pa. Di lang una ka manawag na ako. Nakos kalibog ka ron. Mahal ta ka, Angela. Mahal gid kayo. Frederick. Fred, bati na kay kugnaong. Ayaw na kong binuangi, ayaw kong kabuangi. Dili ang diferensya sa imong nawang nga akong nakita, Angela. Kung dili, ang naa sa imong kasing-kasing. Mao nga nagbasol kayo ko sa akong gibuhat nimo. Kung dili na ko mapasaylong ko gulingon ini. Kalimti na ang tanan, Fred. Angela, malimtan na nin ako. Kung ibalik nimo ang imong pagsalig nako. Angela, isaad ko. Dili na dyan ko muhikap nimo kung dili ko lusog doon. Frederick. Ikaw na lang nagbabiling din doon sa akong kinabuhi, Angela. Kung mawa pa ka, wa na'y lami ang tanan. Angela. Angela, maluwi ka na ko. Ibalik na ito kasuod. Higala paghihapon ta, Frederick. Nahibaw ako nga nausap ka na. Mahadlo ka na ako. Di sa ka makabasol na ko, ana. Ang pagsalig dugay nga umulon. Pero dali ning maguba sa usa lang kapag pamilok. Huwag ka na ang nahimo kong takong sayop. Angela, gamay lang ang pangayon kong pabor ni mo karon. Unsa na, Frederick? Tugutin ako nga manawag ni mo kanunay sa phone. Laay na kayo ang kinabuhi. Wala ko'y trabaho karon. Lami naman ka ni Ikog. Ayaw ha? Ayaw nagbuhat ha? Dili ang paghikog ang makasulbad sa atong mga problema. Mga tuguti lang ko. Nga makapanawag ni mo kausa sa usa ka adlaw, Angela. May mo ba? Ganahan ako makabati sa imong tingog. Oo, sige. Tinood ka? Oo. Makapanawag ka na ako, Fred. Pero ayaw lang taon pag huna-huna nga maghikog ka, ha? Salamat, Angela. Gihatagan ko na mong kalipay. Salamat. Sige ha, kay may buhatan pa ko. Okay. Bye. Bye. Bye, Angela. Klaro na kayo na makuptan ko nagbalik si Angela sa iyo. Anak, Leonardo, hay na si Angela. Ito na siya sa taas, ma. Huwag na hiubusan ako. Unsa? Uy, ngano na iubos man ni mo si Angela? Giunsa man di ay ni mo siya, ha, Leonardo? Kon. Gi-check na mo ang palibot, ma. Pero huwag may nakita nga kaagian sa babaeng kaingon niya. Mao ba? Huwag na hiubusan ako kay nagduda man ko nga pananaw lang ni Angela ang iyang nakintang babae. Ay naunsa man sad kataon. Wala lang unta ni mo siya supaka. May gipamati pa si Angela, Leonardo. Wa pa maalim sa hingpit ang iyang kadaot sa naong. Mausab lang niya sa kong hunahuna, ma. Posible nga bungalan ni siyang hunahuna nga nakita niya ang misteryosong babae sa Diary ni Esmeralda. Husto ka, ma. Uyon-uyonan ko lang una si Angela. Dili mahitabong. Huna-huna lang na ako ang akong nakita.
Parehas magkikita si Esmeralda. Klaro kayo. Pero ang pangutana, kinsa man siya o ganong may pakita man siya na ako human mo labay ang dagang katuigan o pakita siya kang Esmeralda. Klaro na lang. Ang maong babae nga nakagaon og puti ang mipatay ni Esmeralda. Siya cute. Siya cute. Oh. Sud lang. May mo magsulti ta, Angela? Dili bunga sa kung una-una ang nakita kong babae, Leonardo. Oh. Ha? Tinuod siya nga nakita ni Esmeralda ug mipakita na usab siya nako karon tungod kay unsa, Angela? Tungod kay doon na nasab siya gustong buhaton. Pero ayaw pug sang imong kaugalingon sa pagtuon nako. Pasagin na lang ko ninyo sa kung una-una, layo. Angela, ayaw kay ubos na ako. Okay lang. Nakasabot ko. Nagkinahanglan kag ebidensya nga tinuod ang akong gisulti. Mas importante nga dili una ka mo focus na misteryosang babae, Angela. Pasaylo ako, Leonardo, pero dili na mawa sa kung una-una ang misteryosang babae nga akong nakita, nga among nakita ni Esmeralda. Angela, nagkadool ka na sa imong pagkabuta. Konsortihon ko karong gabi una. O ako kang mabutaan, patay kang bayhana ka. Hello, Frex. Frederick lagi. Unsa man ka? Ready na ka? Ready na kaayo. Ug andam na kong musablik sa kaduhang hikayon og asido sa naong ni Angela. Okay. Nahibaw ka na kung nasa ta mag-abot. At ito mag-abot sa abo sa veranda sa pangpang nga nahagbungan ni Esmeralda. Okay. Kinahanglang mag-amping ka na way makakita sa imong pagsuod sa kakahuyan pa daw dito. Okay. Ayaw ka bala ka. Ngit-ngit na ko nga maadto dito. Okay. Alas 6. Kinahanglang tuwa na ka. Okay, Frederick. Alas 6. O, nga nung nagtimi-timi ka man sa pataon, Angela? Wa ko'y ka nang mukaon, tita. Sorry. O, sa may gusto ni mo misudan karong gabi eh. Bisan unsa lang, tita. Kung unsa man ang nakahasol sa imong hunahuna, Angela, papasa una na. Samtang nangaon pa ta. Nga naman di ay. Doon na pa'y nakahasol, ha, Angela? Unsa man eh? Ang misteryosang babae, nakita ko sa milabay gabi, tita. O dili na gid siya mawa sa kung una-una. Pero gisusi naman ka ninyo ang palibot sa koral. Wa man kahit posibleng kaagyan og laing tao, Leonardo. Wa gid ma. Sirado ang tanang bahin sa koral. Gawas sa veranda nga nagbungan ni Esmeralda. Okay. Dili una ta magisgot bahay ni Esmeralda. Tiwasan una nato ang pagpangaon. Muuna lang ko ninyo gundang, ha? Asa man ka? Pwede bang adto ko magpundo una sa imong studio sa Luyo, Leonardo? Mura naman hinuon kong buang ini nga makunahuna sa misteryosang babae. Mausap tingali kini ang gipati ni Esmeralda sa unang panahon. Sa dihang nakita niya ang maong babae. Pero manong kalit man sab ni siyang mitunga. Kinalang malingaw ko. Ako na lang limpihan kining studio ni Leonardo. Kinakagubot ang mga pintal. Oh, ang akong naong sa canvas. Magkulanon kit kaayo ko sa dihang gipaint ko ni Leonardo. Talagsaon siya imagination. Oh, ito nga iring ka na misod sa pultahan.
Hello, Bingning. Diin magagikan ni, ha? Ano bang nagkalapok pa ng imong tiil? Oh, may gigukod ang iri. Oh, hala, ilaga. Oh, ang ilaga. Misod ng lungag sa bumbong. Oh, uy. Unsa man na? Murag pultahan man di ay na. Ug dunay lungag sa ilaga sa uwas. Para asa magkahan ng maong pultahan? Karang ako magkabantay nga doon na dahil pultahan din niya. Kaya naapil man sa design sa pungpong nga lain-laing pintal. Ako ka aplihan, no? Basin budigan ni Leonardo. Wa si doorknob. Pero... Oh, naapli ang pultahan. Oh, hagdanan pa yun sa uwas. May kwarto sa upuas, pero ngit-ngit man. Pangitaon ko ang switch sa suka. Ayaw pagkanaog na, Angela. Oh, Leo, kuyawan man lang tani mo diha, uy. Kuyawan ako ni mo, uy. Ayaw pagkanaog na. Kaywa na nato matanaw kwartuhan. Kwarto? Kwarto na diha, Leonardo? Oh. Kadito. Magkuha kong flashlight. Wa ba day suga day diha? Doon na sa una. Pero napundar na. Diya ka lang. Ayaw paglihok diha. Ako ang unang manaog. Kinilang suga sa akong cellphone ang akong gamitong iwag. Leo, pag-amping! Alauna na sa hapon. Pila na ng kaoras. Ug moadto niya ko sa among abutana ni Frex. Pero time pa. Nganong ganahan man siya nga adto mi dito mag-abot dito? Pero nganong ganahan man si Frex nga adto mi dito mag-abot? Angela, mahimo ka naman haog dire. Paghinay lang. Paghinay ha. Kay hangad na kayo ang hagdanan. Unsa ni kwarto ha, Leonardo? Amo ni mudiga sa labing karaan mo mga butang. Nalagay ka may folding bed diha. Ano na matug si Esmeralda kung mag-ul siya o mahiubos na ko. Ha? Mao ba? O maong wala ko musudin ni maong kwarto. Tungod kay musamot lang bation akong pagkakon ani ko din eh. Sorry. Bati di ay ang inyong kagahapon din eh. Di magid bati tanan. Kay amo ning doanan sa gagmay pa may mga bata. Oo, klaro man kay nay mga karton sa duhaan sa kilid oh. Wala sab ni maatiman ni mama. Pero magamit pa nimo ang kwarto, Leo. Sayang kaayo nga ilaga na lang ang magpundo dinhi oh. Nagunaw na bitaw ko nga limpyuhan ni ug ipanglabay na lang ang mga butang nga dili kapuslan. Ako na mo limpyo ini. Ha? Gusto ko nga doon ako'y buhaton, Nardo. Pero lisod ang paglimpyo ini, Angela. Usa ka pa niya ng hagdanan kung maglabay kag mga butang nga iglalabay na. Okay lang. Okay ra gid kaayo. Gusto kong mabisi. Sige, ikay may baw. Unahon ko glimpyo ka ng aparador ha. Nganong anak mo diya sa ubos? Ma? Kuan, gustong limpyuhan ni Angela kining maong kwarto? Ayaw! Ma? Mga butang ka na sa imong amahan. Pasag din na niyo diya nga malata. Ma? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako.
Gisuat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.